Kabibo ba, laban mo oy. Palihog lang, laban mo oy. Palihog lang, laban mo oy. Kuya, di ba buol? Kuya, kapoy eh. Ako pa siya bitaw yung mata te. May hangyo bitaw. Anas pa pa, alas 5 lang kadlaw magtok diri mo manicure. Grabe na mo yun na eh. Hi mga day, no? Today is October 24. Medyo laay akong adlaw gahapon, no? Medyo walay ganap, no? Pero karon, hinauton tag dimulan para madayon na ako ang pag-adto sa farm ni Papa, no? So karon nakaligo na inyong ante. Karon aning kamot nako. Sa mani. Sa ha? Aning kamot ko karon og juke up. No, bahalag mo ato yung dito sa farm. Make-upan gina ko na makarabaw dito eh. Ni anak si Papa nga, mo ato daw mi sa mga iyang mga kalubihan. Ambot ni Papa si trip niya, daghan ko siya lubi. Ug daghan pud siya yung mga rubber sa mga nakagets ana no. Kung inyo mga negosyo kay mga kahoy, makagets gid mo ana. So karon nagbutan ako oil sa akong naong. So karon nagfundan ako. Foundationan ko ng mga karabaw dito mga kanding. Ay, mag-uol. Kita pa sila gwapa sila akong kinabuhi ba. Akong gibutang ng kamera sa taas ito. Akong gihangir. No? Masya GoPro mo na register. Labang ng tanan. Ay, excited na kayo ko. Kasi Papa, gabi ganiha na siya sig yaw-yaw. Kay ganiha pa daw unta mi 9 AM. Manugod dito sa mga kakandingan o sa mga kalubihan. Pero inyong amiga, inyong auntie, nakamata naman siya kuan 10 AM. So, kita'y mag-igo tanan. Kita'y mag-igo, kita'y adjust tanan. Ano lang siguro. Kung may adjust sa ako ang, sa ako ang body clock. In fairness sa Cebu mga dayha, grabe nagigay na kasayo ng mumata kong 10 AM. As in, himala na jud na. In fairness, pati sa titata sa balay, makaingon gina siya himala na jud. Murag ma-question gina mo sinora-honor bitaw. Moingon siya gulay himala. Walang himala! Himala dito ng 10 AM makamata nako sa Cebu. Pero dire, ang ilahang normal nga oras pagmata kay 5 AM. Lahi na ba mga day kung bukid jud mga day. Ikaw nang ingana bitaw, kailangan jud early ang all. Sana lahat all. Today mga day, we're just going for a simple look. Alright? Simple look lagi, more effortless ang pagkagwapa ni auntie. Ganun. So mga day, nakahinay-hinay na ako sa akong kilay, no? So mga day, morning walay ganap gahapon kay nagka-misunderstanding ni diretanan no sa balay. So ang ending, yatagan kong peace offering ni Papa, no? Thank you, Papa. Sumoto siya. First time nakakita si Papa na akong itagay. Yeah, suporta kay siya. Iya pa dyan gipalitan ng mga lansones pang pulutan. Iya pa dyan gipang ablihan og mga bikat. Tas ugma. Iya hapon kong palitsunan. So laban lang sa palitsyon ni Papa ugma, no? Pat yun na naman ang baboy sa ubos. Siya ang gitakna, good. Yun na siya. Naman ako sa akong kuan, akong buhok. Ako paki-appreciate, no? Nagpa-digiperm din yung auntie, di ba? So muna siya. Ako nagibot niya nag-cream, no? So, para ma-maintain na to ang curls. Alright? So, para ma-lipstick din yung auntie. Ang gamit ng lipstick ka ng Estee Lauder, no? Alright? Ang shade kay Fairest. Di ba, lakas makanatcho si auntie. Pag ato sa farm, makuyapan, gini mga baboy sa akong kagwapa. Dili lang sila ihaw, no? Sila na mismo ang kuyapan sa akong kagwapa. Sure lang. Alright, so let's do this mga day. Karon mga day, nag-andam nami sa mga materialis nga mong dalhon sa farm. Ay, na po nadalhang charger. Nagitay, saksakanan dito sa mga kababuyan, no? Kana na dala na mga kuan, kana dala na. Hala. Dalo ni. Dalhin mo yan. Dalhin mo yan. Mag-spark jud. O, kana, dalhin mo yan. O, sige. Power bank ng bayan. Kani, ito ning kuhaon. Kaning wire, o, itong airpods. Kaya basig maminog music ang mga baboy. Sure lang. Insertan yun mo ng farm, no? Insertan yun na ni mo. O, dala saan nga kayo magpaload ko niya, kuan.
Sa internet na ko diri. Pinaka-importante ako lipstick haman to. Yots. Butang sa nila yots be. Diri yots. Blihin mo yan. Sure ba wala ni nabili no kay. Wala lagi. Yawa na ngay mabili ko. Warak din ko diri. Sure. Wala ano yung nabili? Mo ni pat yun og mga baboy no. Kaya diha. Mo ni. Humot ko diri din. Ay, nabuang mas kahumot diri. Asa man to siya? Modoy. Hoy, kada bari baboy. Asa ani nga baboy? Nalito nga puti. Karang nag-depress na. Oo. Mga day, muna siya ang patyon mga day. Kasi magbutas. Oh, sige, ambil na ng butas. Sige, kita boots yo. Mga day, muna siya ang patyon. Luya, oy, mag-uol. Kumaya luis baboy, oy. Hindi siya maglitsyon, no? Muna akong butas. Patanawa siya sa akong butas. Alright. Hi, Papa! Tapos kailangan ko dito ng Magbutas pod ka. Tapos na ako nga. Ah, okay. Excited na kayo ko. Alright. Grabe naman yung kanta ni Papa. Laban lang yun sa pagpanghinguto diha, oy. Tinabang na yung hinguto. Mo nang lamisa? Mo nang lamisa? Nga. Dagdag nga. Sama na? Sa rin na? Madyunganan. So magmadyong dito. Ay, kita yung panahon magmadyong dito, no? Sa bukid. Namin dito sa mga kalubihan ni Papa. So maglamaw raw me. So muna yung mga ingredients, no? Yung gida. Kana. Sanay kuan. Alaska, Evaporada. Yung Liberty ni Ante. Yung ice din, ge? Palihog sa ako diri, no? Magkapayi sa kuwira sa ito. Alisa diri, check. Palihog lang, no? Paano kung magkasama-sama diri? Yay! Sige. Tara, let's. Ikaw na, Jin. Ikaw na, no? So mo, ni, kang papa ni Tanan. Kani nga lubi, kang papa ni Tanan. Pakiview sabi. Pakiview sa mga kalubihan. Pakiview sa. Kang papa ni Tanan nga mga lubi. Napadung pa na siya dito mga day. Amo sa si trip ni Papa. Hilig po siya coconut. Papa, daghan yung kaglubi. Right. Asa mga day? Mga kanding ni Papa. Alright. Pila sa kabuok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha? Napakay kanding dito? Kung saan na din mo ng kanding pa? Muna mo mga pet? Wow. Taba sa pet. Tanaw mga day. Tanaw mga day. Mahawiran na ako. In fairness, mahawiran na siya siya, no? Sige, ako na ni Kuha ni. Sige, oh. Wira, oh. Magkuwag isa mo isa, Ay, kuwag, magkuwag kang isa, testingan nato mo. Sige. Kung Ito ka, Jen. isa sila to. Tuyo ka sa... Sige nang nasa... Sige, sige, sige. Sige, sige. Wala sa tagakayahan din. Ito. Wala. Dito may surprises. Kapit na surprise ni Mang Ulan. Uy, uy. Wala na din na, sige. Bili ba ni Papa? Kutsilyo din ha? Wait. Okay. Salamat sa Ginoo. Sige daw. Nagtaliti na. Magkuha na lang tagdagan. So mga day, nag-ulan na siya mga day, no? Tingali nga kuwan kini. So, kailangan namin magdali diri niya. Feel na ko dito na Miss Balay maglamaw. Okay, nag-ulan na gid siya. So karon among buhaton kay Ano na isiya na lang. magkuha na lang may. Try ko yung isa. Kado po sundang. Ito na mo no. Mm. Siya. Paklaban. Mura pag unsa ka kuan ba? Testingan nato. Paspasan yung katuyok good. Ito na. Patay. Kana.
Kana, na juice papa. Tahu kuang, tanaw ko dulu. Sa gurang na siya. Tara. Ha? Sama lang. Sige, ina lang ako. Kuha na nga itong kuha na sa tanan. Sige, kuha lang nga tanan. Buwan, kuhin lang itong pagkaman. Oo. Feel na ko kay maulan naman so kailangan na kita muli. Kuha na, kuha. Papa, sa balay na lang ko ta maglamaw. Lagi, sa balay na lang lagi. Ato na rin pakuha sa iya. Alright. Kailangan na kita mo exit diri Jin. Anak si Bibi Jin pa ba nga nagidado ni mo nila misa madjong do ka diri. Di ba, kaya tumunta ng kuna. Di Oo. man taon, di man tamagkuhan. Cute ni Papa, uy. La, sayang nga. Sayang nga to, na mag-guol. Mga day tanawa kinsay nag-abli sa amo ang mga coconut. Tanawa. Nadaduhang yung sumunmon. Mga day tanawa kinsay nag-abli sa amo mga butong mga day. Nasyang nyo. Hugasun do ka when nagkuag butong. Mugi nang gusto sa madlang people, oy. Tanawa gid kinsay naghiwa sa among mga butong mga day. Kaya mo ba to? Dili ba ang butong ang gi-focus bas kuya di ay. Gumalaw ng ganito? Dahil ang muscle si kuya, oy. Alright. Sa karon mga day, nagkaon ako sa lamaw. Ha? Kuan, sumaganaan na gila motor. Nagdapat yung balita na ko kayo. Nindot kay akong curls day, no? Gwapa kay ko day. Gwapa kay ko day. Kalihog. Ije ko mugawa sa balay, ma-pressure niya ang mga tao ba? Asa mga paratag balot ron. Sige. Naadjil, ako'y palit be. Oh, nahangol jig ko. For what to ta? Kita tayo madto eh. Kuan ba? Kulbaan ho kakura? Kulbaan ho kakura? Pressure ang mga tao bitaw. Kanira gyud ay atong budget day. Palitin ni kuan be, balot unya barbecue. 16 years old, char lang. 16 years old good. 16 years old, 16 days day. Mga day pag human sa Lamaw Gaming, magbalot gaming na punta mga day, alright? Wala pa ko doon nagbibenta. Tomorrow. Pak, good morning gid kayo no. Mga day, naghadyo kay sudan dire no pati sawa. Mukhaon yun sila sawa dire. Sa niyo ng sawa inyo hang sabon sa mana. Sabon ba? Inyo i-curry charing. Sabon yun na ninyo. Amo dong sa. Unya, di ka mo makuala na mga matay kay I've heard ba ang sawa hello. Naro day. Sa hawat lang. Has ni. Ginutabang unsa man bayot. Sa Has mana has. kaluod ba na Zay? So inyo naghihiwa-hiwa. Patpay naman ang lingali. Kaluod ba ni Day? Si mo ni mo sabon di aron. Dili pod. Kahangol ba din ni mughalas Day? Ano man gyud ang Unsa man na taang Zay? didto. Unsa man na? Tinae. Tinain na. Kaluod ba ni Day? Kaon ka na Jin? Di Diyos ko mabuhi pa lang nasa tiyan Diyos ko. Diyos ko! Kanira tayo mo ni star ng Pasko. Tambok ba na ko? Uy, hangyo. Sabi. Sapyo. So, hi mga day. Time check mga day. 11 a.m. na. So, nindot kayo ang buntag, no? Kay mo ginanipukaw na ko ang kalitsunan dire. Karon, si Bibi Jin, nag-andam na siya sa iyahang kuan. Sa iyahang sa magpa-budol fight ta dire no para bibo. No, mas bibo ba Jen kung budol fight no kaysa magplato-plato no kapuyan ba kag hinduan na Jen. Kapoy ba maghugas. So naningkamot na siya sa mga kadahunan. Ganern. Mahal kay ni nga sili oy. 1,000 na to. Ha? Di mahal kay ni di ba? Mahal kay ni siya. In fairness, mahal kay ni siya. Laban lang to dire, leisure mga tao oy. Largit lang jay. Dapat atong sa among kuan. Pangutang og coke kang lola ba na si Papa ray bayad. Pila man?
Duha. Igabi isa ka case kita. Star ng Pasko. Lokso na ni karon. Kainit ba? Yan, na sa ko. Oh, kana. Ang ilid mo. Kasang coke mo eh. Asa mga kakungkung. Asa mga kangkung ano nila? Ay, muna na yan. Hayut! Mga day. Time check mga day. Kung manatag ka ang glitch no, time check. 3 PM na, so paki-view sa akong lola diri siya tag-iya sa pinakadako nga tindahan diri sa San Luis. Patala sa pinakadako nga tindahan. Naglisod na siya glakaw, as you can see. Naglisod siya glakaw. Kalma lang. Luay ginoo. Dili dapat ta. Si Papa. Paki-view si Papa. Doon na taas. Papa! Doon na taas. Bago kang mata? Ikaw cute. Si Papa rabe nagpalit siya ng ganihan, no? Nakakaan ka sa lechon dyan. Okay. Red horse niya. Pila mag minum ko mir. Oh, Di mo ko mahubugan na eh. Lasang milk lang gud na. Amo kasi. Amo ka man si Alma. Lasang milk lang gud na eh. Ko Alma. Balita sa Uber, oh. Ha? Bir. Sa una Sa beer brand akong pasabot, dili beer. Ice no? Nay ice din. Red Horse. Nasa Red taas horse na. na. Nasa taas. Wala na guys, dire. Wala ninda guys. Bus na tayo nga. Bus na tayo. Nag-rep pa kago ni ka na ninda guys. Pag-review sa rep ng way ice. Tanaw. Tanaw tani kung si sulod ang tindahan ni Lula Bay palihog lang. Wait, sulod sa rip kay wa na buslot. Naway. Nawa ang bangko ni Lula, palihog lang diretso din bawal kung malibang na siya diretso. Kaya mga day, si Lola kapuya na kag tindog la. So diretso na siya malibang diri. Diba? Libang kag ikan no. Di ako libang basta wait. Ihi lang kami. Libang kag ikan ako ni ablihan ron. Ayun. Tawa, grabe gini ka warrior si Lula oh. Sa mga kulapo diri oh. Pakibis mga kulapo eh. Grabe gid ka lang mo ni. Sukli ako. Pitag 50 mo. Tag 50 na. Oh, sige, tag 50. Tag 50 oh. Sige, okay, the change oh. Tansa daw? Oh, gusto ko mukhang marang. Asa man? So mga day na marang diri no. Morning. Sige, pakidahin na Jin. Slowly but surely. Okay. Ay, Laban. Kaya si Lola mo na pinakapalahubog doon sa San Luis. Katawa na siya. Lasang milk na nila. Uy, wala naman nag-beer brand. Nilo. Ako sa river palupad. Makita na tulad yun. Oh, makita giti ka. Kita marang amigas. Gamay ka. Ano di man mo tagay? Nga mo man yung pinaka-gahi din sa Luis. Ano di man mo tagay? Pag gano'n na pakit-kit, pag it's camera, di pag it's siya mo tagay eh. Sila, gilumbot ng baso eh. Sus Lula, ganun ba ka Lula nga nagipatay sa unahan? Ay, sa Okay. Nagipatay sa unahan, bitaw kay dugay kanya giinom mong baso. Nagipatay ka sa unahan. Ang basa kita dito. Dugay ka siya shadow, nagipatay sa unahan. Kabalo ka mga day mo na di siya mutagay ng Red Horse. Kaya grabe rin daw ganyan kalasang milk. Kabalo mo yung tira na ni Lulu, mga kulapo, di ba? Mga maliro ka. Mga bluebird na, di ba, Jen? Tama na, Jen, ha? Mga bluebird. Gina, tama. Tama, gina, eh. Ako siyang gina niya, labay namatay sa unahan. Kaya dugay kayo mo siya. Nala si Papa, no? Itago na. Hi! So cute!
So karon mga day, kay tungod na si Papa, dito ta sa waiting shed magtagay, no? Palihog lang good. Dito ta sa waiting shed magtagay. So, nga ni kaduol among balay og ang Agusan River. Nga na lang gid siya. No? Duol kayo. So, asa man ta magtagay re. So, muna din na siya. Ibali dire yun. Diba? Agusan River. Mga day, kabalo mo mga day, kung gusto gid mo peace of mind. Kaya ako sa Cebu baya, so grabe ka toxic kay dito, sigurag edit, sigurag video, sigurag edit, sigurag grabe ka toxic. Oy, promise na gid ang Cebu, no. Sorry lagi sa mga taga Cebu. Una, kung gusto ko peace of mind, ang pangitan ko inner peace. Wala ra jud ko dire kay tanawa ra ang view oy, palihog lang jud no. Kasi dili maka kuan ana oy, maka pamalandong, di ba? Asa naman? Kita na mo asa. Wala na. Para na tayo. Angge, ato na ning pa duulon dire kay murag ni action o kabalaka dire. Ilaw! Laro na di. Atras bi atras awa pa ba? Kani o tanawa. Lingka dahil na. Tanawa ni. Naghanap naman yun siya. Tanawa. Mga day, ilan yung gigukod ang drone, no? Dahil na dyan, nabing inilang dilaan mga day. So, morning last night na nako dire sa San Luis, no? So, karon kami ni Bibi Jean, nag-impacts nag-impacts. In fairness mga day, no? Kani nga trip, I was trying to go kanang murabag light, gid kayo siya nga pag-impake, light kaayo ang ako ang mga ipangdaan, no? So, medyo muna ning light sa ako, duha ka maleta. Muna siyang light sa ako niya. Mura bitaw ng sud, no? Kay nagapuno ra man gid pud kay ang mga pasalubong para kang papa. So, mo ni siya kung gidang sa nina, no? Mga itom lang gid siya. Mas daghan man ako mga pambalay kay umakay ko nila. Ang gida lang ang sapatos kay kaning Vans o kaning Converse lang gid. Muna siya kung go-to nga mga sapatos, no? So, mura bag, bisag unsa magiging masuoton kay mabagay, magiging sa iyahan, no? Ko ang flight kay 8 p.m. sa CDO ng airport. So, bali, ugma, 5 a.m. inyong anti mo mata. Kay, mo travel mi pa dong Butuan. Yes. So, pag abot ng Butuan, mo travel na po pa dong CDO. So, feel na ko makaabot pig CDO mga 1 p.m. Hopefully, no? Kay gusto ko makikita sa mga carriers sa CDO. So, hinaot unta nga makaabot ko early gid sa CDO. Kay 8 p.m. mga ko ang flight pa dong sa Cebu, no? So, pag abot sa Cebu, mga day, you know what's the drill, no? Naghulat lang dyan ako mga Jumex ito. Kay magtagay, gihapon mi sa G-Spot. Taba na ito sa tagay. Di kita mo undang, no? Di kita mo undang, we. Di kita mo undang? Laban rin ang undang nga vlog, we. Palihog lang. Nagkakisig sunod, no? So, mga day, no? First of all, lang gid, no? Basta nakahuna-huna mo nga. Abiwan ako ang favorite color ni Muni kay black. Ganong, grabe ka, pink siyang maleta, no? First of all, sa ako ng ate ng maleta. Kay kadumdum may amo ito, nagbantayan mi nila Jomi, no, nagguba ng akong maleta. Na-disable. So mga day, napagaw na ko, no? Abot nga napagaw ko, gitong sale siguro ko. Kay last night na feeling well ko. So, karon mga day, time check 7 a.m. na. Ang 5 a.m. na himong 7 a.m. So, karon mo biyahe. Nako pa dong Butuan. Pag human sa Butuan, mo biyahe ko pa dong CDO. Anya, CDO to Cebu. So, bago pa ko kaabot dire sa CDO